handog sa dakbayan sa Oroqueta gisugdan na. Aniya ang kumplitong detalye. Gisugdan na ang pagpangapod-apod sa pamaskong handog sa dakbayan sa Oroqueta ni adtong Disyembre 3, 2024. Adunay 6,290 ka Oroquetanon sa pulo ka mga barangay sa dakbayan ang unang batch ang nakadawat sa food box, dressed chicken, asinso ID o cash gift. Matag tuig ang mga residente nagpaabot sa pamaskong handog tungod kay nahimo na kining tradisyon sukad nahimong leader si Governor Henry S. Waminal. Inabagan sa matag local government unit sa probinsya, nahimong napakailap ang nahiskutang programa nga nagdalag kalipay sa matag pamilya panahon sa Pasko. Sa mensahe ni Oroqueta City Mayor Lemuel Merrick M. Acosta, naghatag og pamaskong handog sa mga membro sa Asenso Pinoy Oroqueta, sa mga tawong intabang, insuporta sa Asenso Pinoy dinhi sa Oroqueta para mas mo-asenso pa ang Oroqueta. Insa to? Maunang dili na mo ihikaw among ihatag sa mga tawong nagpangga sa Asenso Pinoy. No? Maunang karong butaga, dili lang food box ni Gobernador ang inyong madawat matag balay, matag panimalay. Dili lang nabag ang congressman karon or napon. Na dili lang manok ni congressman ang inyong madawat matag balay, matag individual na makadawat sa ini sa Asenso Pinoy na ako'y pinaskuhan namon ni Gobernador 1,000. Amo ang gihatagan o pasidungog o importansya ang mga tao nagmahal sa Asenso Pinoy Oroqueta, Asenso Pinoy sa Misamis Occidental. Nagpakita kini sa dedikasyon sa mga leaders sa pag-alagad sa katawhan ug sa pagsiguro nga ang tanan makabaton ug mas malipayong Pasko.